Christmas tree. And because doon na ang Pasko, uh, every Christmas it has been my dream nga maghimo ko og Christmas village, no, kanang masuroy ko dito sa Tagbilaran City, kanang naay mga dato dito, naay mga restaurants nga naghimo og mga Christmas village, no, maibog jud ko kaayo. I wanted to have one of my own, no, kanang Christmas village lagi. So it took me so many years, and this year ako na jung tumanon ang akong wish nga maghimo ko og kanang Christmas village on my own, kanang affordable ra nga pagka Christmas village, kay katong ilaha Ginoo ko ku Japan ko sa presyo, tag kanang ilahang mga houses nga dagko kaayo tag 7,000 10,000, di man ko ka-afford. So my version of the Christmas village is katong mga miniature lang nga mga villages nga pang para lang po sa akong budget. Nganong kabuton nato ang dili nato makabuot. So more good pod atong unsay atong mahimo, unsay medyo kanang extra gamay sa ato ang budget. So naghinay-hinay ko og pamalit sa mga materials, no, itong mga gagmayng houses, gagmayng Christmas trees, mga lanterns, mga snowballs, mga na. Okay, so this year, this is it. Finally, maghimo na jud ko og ako ang kaugalingong Christmas village. Okay, so di man jud dali, no. Bisan og gamay lang ang akong himuon. May gani kay sa office na man toy mga styrofoam. Okay, so kaysa mapalit pa kog plywood, mapalit pa kog lamisa, mapalit pa kog unsa pa, wala na koy budget ana. So ano siya, DIY recycling. So ano na ko i-set up akong Christmas village, no? Okay, so mga boxes na may dagkong boxes dito nga wala pa nalabay, and paghiling na ako na yung mga styrofoam. So this will be the base of my simple Christmas village. So ako siya i-set up next to the tree. Okay, so ano siya, magkuwats ako sa lamisa. Okay, so that spot. Okay, syempre kay mag-set up man ta Christmas village, manglimpyo sa punta, kay syempre daghan gyud ang abog din ha, kay walay silhig-silhig baya, busy kaayo. And ana ang lamisa, syempre butangan nato Christmas nga kanang tablecloth, kay Christmas na Christmas baya. And then ga hiwa-hiwa na ko ani sa ko ano, wala man koy kanang cutter, foam cutter, na aday foam cutter pero wala man jud mi, so kutsilyo ra gyud akong gigamit ani. And mao ra jud ni pagka putol-putula. And then ang akong mga gagmay Christmas houses, no, nadiri. Okay, so simple ra akong base, no. Ako pa na i-improve later, pero akong ikuan ang akong first set of houses. 6 naman jud ang makaya sa budget. Nabudol sa 11-11. Okay, so cutie. Okay, mga houses. Ano siya? Beginners Christmas village. Okay, so nga na. Ako'y chapel. So, pinaka-importante ang chapel. And also, part sa budget. Yan eh, kakalat na. Okay, I got this on sale at BQ. Okay, so instead of pila ni? Tag 200 kapin, got this on sale, tag 100 kapin, tag 100 na lang, 99 yung isa. So, okay. Ako mga Christmas tree, clip Christmas tree. So, kani siya mga iPhone case na. Kiklip na ko sa kanang iPhone. iPhone case sa ako ang pagumangkon, kay wala pa man niya gigamit. So, aron motindog na akong green nga Christmas tree. Ako ang silver nga Christmas tree. Ako ang gold nga Christmas trees, and naapa ko diri kani siya
apple, and then I'm so fond of carousels. I got this on sale also. Imbis ko tag 100 na lang na siya kapin, 147 I think. Oh. Okay, so tulog yun. I got pink, blue, and white. And I got lanterns from Big Q, tag 70 pesos. Okay, so kuan ni no? Budget wise Christmas village. Para lang na ay kabibo sa Pasko kanang para lang na ako Christmas village na. Kay for the first time lagi ako na jung nakuha ng ako ang gusto nga mag Christmas village. So, padayon tag setup ari. Umao lang good, bahala wa ni design o sarabay makitaan o ibutang nahala. So medyo gigamayan man ko sa ako ang base o gisumpayan na ako ang front murag na entrance ba. Bahala na lang good na niya using barbecue stick as lansang. And then may pa fairy lights pa kay para mabibo. Usa po ning mga fairy lights makapabibo natanawa kong inahan ning duol na kay giganahan kuno siya gatan-aw dili kahulat nga mahuman. Daghan na kaayong mga siga-siga. Nice kaayo. Sa? Ewan ko kakitaan Nga. Kalay ka? Very good. Abi ko ako rin ma-happy. Pati di ikaw na happy. So, this is my first ever Christmas village. Oh, okay. Wala pa kay natarong ang akong mga fairy lights. Gisulayan pa nako diha basta kay ing ana. So, Nice, very beautiful. okay. Daghan pa ko i-improve ani, butangan pa nako sa mga grass and snow. Yeah, oy. And napay stardery. Ano pa? Oh, pabuhatan akong star ni Twinkle here. Yes. Kana more comet ba? Kometa. Okay, so I'm happy. Sa kinalabasan ang aking first ever Christmas village. Happy. Okay. Ha? Actually, kaning gibuhat ani recycling lang tanan no kay styro. Wala na gani ko sa gi-design. Ako ra siyang fix no, tusok-tusok. So wala man koy glue, wala koy glue gun, wala koy glue stick. So naman koy barbecue stick. Kani mga barbecue stick. So mura na nagtapot ani nila. No, murag lansang barbecue stick. And ako pa na siyang coveran. Napay mga improvements ani. Siguro mag-add ko more trees here. Okay. So, recycling. Kani mga AirPods man ni sa mga bata. No? Sudlanan silang AirPods. Nagamit ra gyud. May gani kay wala gilabay. So akong chapel gi-elevate katong kuan sa AirPods no. Case sa AirPods sa mga bata. So kani bitonging ani. Oh. So ang sulod ani mo akong gigamit dinha. Okay. So kuan pa na kay butangan pa na siya kanang mura og cotton, spray hag gold dust or something kuan butang kahoy gamay. So at least I'm so happy sa kinalabasan ng aking very simple first ever Christmas village. Thank you Lord. Salamat kaayo kay naka-chance na gid ko og start. And hopefully madugangan pa ni no sunod tuig pohon maluoy Ginoo kung paabuton pa ta. O mag-collect na gid ko. Okay, so no need to gasto og daghan para makahimo tag Christmas village. And my mom is happy. Are you happy? Nalipay, hindi ko matanaw. Very good. Okay, I'm so happy that my mother is happy. And the Christmas tree, kaning gigamit na ako nga kuan ani no, kaning lights, solar na siya.
Gi-connect na ko diri sa window. Tura. Okay. Aron og init, makakuan siya og maka-charge siya. And then magabi mahimo siyang musiga siya. Kay pink and red Christmas because your favorite colors are? Ha? Unsay favorite colors nimo? What color? Pink. And Red. kay iyahang favorite colors pink and red. Mana gipauyonan, pink and red. And this is for myself pero ako kabalo na happy gid po siya and na happy di si mother. So I'm so happy nga na happy si mother. Finally na realize na gid ang akong dream nga maghimo og Christmas village. Akong gipalong ang suga and this I'm so happy. Ay pasensya na jud mo kay na ignorante na lang gyud ko sa akong first ever. Bahala mo basta kay simple ra jud ning ako ang Christmas village pero I'm happy. Ay, lagi dito ito. Bahala gajagaw ni akong mga carousel. Basta kay naningog. Okay? Naningog gid sila. Okay? Gumagana ang akong simple nga carousel. See? Kuya wa man nagsa-sounds oy. Okay. So, pati si mother na excited after seeing my finished product. Okay. So, happy. So, dapat yun ang center, ang nativity scene because it's the reason for the season is Jesus Christ. Na si baby Jesus. Okay, thank you. Baby Jesus, ako nagid kang napahiluna diha sa center. And it's Christmas. First time kong nakakita ginin aning pahiluna ni Charity. Very nice. Murag gaduda na ko bang nay magduwa-duwa ani. Ego ako mutan-aw kay listen ako ano kung ako nga nilabtan na yung arrangement. So igo ra ka. So, for my eyes only. Pero na happy jud ka. Very. Okay. So First time. first time po niya in town nakakita og Christmas village bisag simple ra gud kaayo pero first time niya nakakita in town sing Christmas village nga ni on the eye. So mana jud ang akong first ever Christmas village. Very simple but my heart is so full. I'm so happy. And I hope padugangan pa ni next year and the next and the next and the years to come. Okay. So happy. Simple ra jud ko kalipay. Nanay, nisamot ang espiritu sa Pasko. Di apoy nalipay sige pak. Wala mo ato sa tindahan. Nga sige nagsudong sa akong Christmas village. Mo na ni Ron. Nana ko'y bantay ani. Nanay bantay akong Christmas village. Okay, so I'm so happy. And that's it for now. Thanks for watching. Bye.